among i-vlog ron magtanomi og gabi. Gabi. Yeah. Taka na. So, watch guys. Watch and do. Yes, nandito na yung camera woman ko. Yan ako mahirapan. Dali lang. Tapos nalagay po ko. Gusto ko yun. Nag-aaral ko ng gamay. Maski anak ako na. Abot. Yan o. Malapit na yan. Kapag yung iba dyan, parang mo inikita na, uy, kailangan na dahil po ni Guada, no? Guwaro na ni Dinhi, nana. Pag mudako na. Kay, ag idang unod kay di man mukuan. Di mudaghan, di guwaro nga na pa na. Dito. Pero ining kadako na. Pag nabuhi na siya. Kinitanan dito ipakita. Hantam nan dito. Ano na. Dalar ka. Kinitanan. Tanan niya. Gabi. Nakabutas na pareho. Dira ka jacket. Tanan niya. Makitaan ka. Di pa makita yung mukuan. Yan na ba? Na. Hello guys.
mag-ugit ta karon natay kan-an sunod buwan. O, bitaw. Tuig. Yan. Diyan. Naaradig na kamera. Kapag gadi ko kakita dana. Patay na hinuang Ano nasa mo? daghay mo hingo karon. Ug. Ari na ko. Tayo. Kuan ka na lubi na. Singat na ko. Papawisan na. Yeah. Hello guys. Mga kamarch. Kapag may aanihin, kapag may tinanim, may aanihin talaga. Pero kung dun ka sa Manila, kapag wala kang trabaho, walang aanihin. Walang kakainin. Diba? Tama. Yung kabiliktaran ng Manila. Kasi ang buhay Dito ka na bukod kayo. bukod. Dito ka na kayo. Na Yung sabi.